Yun na, boss. Ay, kali na, boss. Ikaw mo na, boss. Ang galing. Ikaw na, boss. Tamay ka, boss. Medyo ka nagbago, boss, ba? Ay, yan. Ikaw na, boss, ba? Medyo kabantay mo ba? Kasi problema ni mo, boss. Apa lagi, boss, kay Jiko. Nagbutong ko ba niya? May kwarta lagi din mo nang ay susain na diskarte na bungko lagi. Ay, na problema na, boss. Laay ka na nang garon bago nga opening. Uy, na? Sa luwag ni Gapo. Naon na dito. Oh, kana, sige. Tara, paluluda. Ano dito? Gutom ka. Oo. Oh, sige, tara. Tugay ba yun? Sus. Dami. Sir, good morning, sir. Ay, good morning. Welcome sa Luwag ni Kapo. Say order na to, sir. Ipili lang, sir. Say ko mo. Gusto naging gusto. Ba, sana sa kola. Ba? Kumain mo, sir mo. Mga, sir. Sa balang ako, sir. Ako ka ng isa. Sir, kami sige pakbit ang mga, sir. Sila, sa balang, sir. Sa balang ka ng isa ganun. 2 hours later. Bus, ano mo? Sabor mo yun din, bus. Alam mo, painter, kung kwarta niya, alam ko na tag lamiun. Bukas, plato ani. Kasi baiti nga, libre nga, libre, opening man. Sus, siya. Ako nakabalo pa ko. Ako tigil-tipor din.